Hoy, ikaw. Mapangag na ikaw ha. Huwag niya pong kamulihok ka. Hindi ka nakusigitan ano mo, kamulihok ka. Mapangag na ikaw. Batayin niya ako mga binuhi dire ha. Basta ko nahan. Ang galing, ang galing. Balik ko na ni Rodrigo. So, namoy po yung ako tayo kay. Parang sa kanina rin ako gusto tanong sa yung mga langgama ba? Langgam ini or sa bahala? Okay. Di mini manglihok. Nang sa ni pagkaon sa ako di mini manglihok ni. Ah, sagda ba si manglihok niya? Alay ko. Ay. Gutom ah. Gutom lagi. Ganihara ko paabot sa suway na lagi. Di pang gutom mo. Gutom mo eh. Gutom mo eh. Ang kaldero ganing nga akong gilungag. Kada ko ato. Iyabat mo kainin niyo mahorot. Nandun na yung kaldero pero gamay may magalungan. Oo. Gamay ha. Tunga ato sa kilo ako gilungag. Kada ka na ato. Gamay na. Gusto ba nang inyo mga bitok eh. Kada ko ba nagpabawnan. Nakugyot. Kaya ano may sold? Amo ni gipangga. Kay para di mo daot. Oh good. Bahala kami Oy. mo daot. Basta ang bitok. Tambok. Kung mao na ninyo nga, magkinana mo dako mo kaon. Pagpalit mo karang purga, kaon mo batilis para ang inyong betok bugawan sa inyong robot. O daot an ato pagkalusugan. Makadaot mo na sa kwan. Atay. Na ako na planuhan karon. Planuhan. Ato to panakpon ang mga binuhi ni Renz. Oh, ikaw. Ang iya binuhi ay ako isudat pabo. Away pabo itik. Bibi na tabon og daghang pang mananap. Busog data ani. Ako, muoyon ragi ko ninyo. Kayo ko sa inyong lutoon. Mukaon ra basyad ko. Oo. Nagamura rin na itiyan. Nan, Asa plano? Dagan, kuyo ko ninyo. Ato to buhaton sin tinua. Wow. Tinula na. Sarap na. Lechon. Oh, lechon. Na, ayo na. Kana pa. Tra. Magto sa akong laway. Asa man ta magkuan ana? Mga mo mga anak. Tra dito dapat ako ra sa mo na. Oh, tara. Di muoyon lagi ko ninyo bisag. Gila, tara. Na ako tarong ako sid. Para maklaro ba? Kana. Murag si Blade. Uy, Blade. Uy, ah. tra fire. Asa matari? Ito. Uy, ano to? Ato ng piton. Uy, bye. Ang galing, ang galing. Uy, uy. Masing na ito, uy. Bugagol ayo, hinay. Bugagol. Tara. Hala. Kung sila ng mga tawanan rin, ako magkamang manas kasada.